Kini akong katahon para ni sa mga batanon nga nalikoy ang dalan tungod ni Ananggang. Maong gabuhat kong kanta para ninyo higala masing kini makatabang sa inyong kausaban. Na ako'y istorya kanimo higala bahin kini sa akong barkada ni sulo madudugang ang akong kauban karon mura na siyag mabuang maglakaw sa dalan maglingi-lingi di pa kumpiyansa basin sa masangge isang walay kontra siya magalisto magpatibantay basin masanta ko maunay resulta kung naakay ka dili ka libre dili ka mahimutang minuto ikaw gyud makulbaan kay mahadlo ka na ikaw mabirahan labi na gyud kung ikaw ra usa matagbaw kag siga sa imong mata samot na aka sa ilang balwate di ka makasabot sa imong gibate tinuod ang tanan maunay mo may tabo kung nakagang maungos pang imo ang dalan kung may tag makatultol sa saktong agyanan di pa uwahy ang tanan tol naapay panahon sa pagbasol ayog sayang ang imo ang panahon ug ang kaugmaon. Dili ko katuo nga mahitabo kini karon dakot na og kausaban ang atong mga batanon kasagaran nila isulod ng mga binuan ni interfraternity sorority ug gang lisod na kapungan ang inani situation kay kung imo badlongon mo sukol naman hinoon way mahimo bisan si daddy kapitan kay kung imo sang badlongon sigurado kalayasan la supeps numero 1 nga una gilaban naman hinoon ang akrog taog gama sa mga kagubot sila gyud ang numero 1 way gipangila kay mga gasigyo kuno pa lipok-lipok dapit sa mga kalsada kung agi ano ba sa gita yun siya ta magsinuya ay humanda yung magdumtanay way kapainan anton sila mapinatyanay undangin na kanang inyong grupo-grupo waba mo kabatay nga kamuray gipantunto sa inyong grupo nga walaing kapainan gini ka na mabala ka maoy mahiaguman wa mo tagam bisan na matyan na gusa ni abot na lang karong walang hapon na justisya sa pagkamatay sapat ka nang gipusil o wala ka mo'y nahimuon sa gudiwat dahil inyo rang gitanaw sa siya gadagan nga nagtuluan dugo tungkol siya ang nabutan napayuban nga gauna-una o gagal may pakialam basta sila maluwas lang maubakining priority sa inyong grupo kung makakita og punta magpanaganay na mo inyong utang gisog na po sa man inyong gisugan kung gusto sila o gubat dili ninyo hatasan. Daghan ng mga kagubutang ako na dungga na mga kapatan na naglabon sa kadalanan kung dili mabinato ay sila mapinusin tungkol sa mga ginagmay na nga mga away wala ba mo magunahuna nga kaong maunin nyo inyo na giguba kung inyo paunta nang giiskwela kuda ko mong edukado o edukada dili man sad sa ingon nga kami na nga sa badiha sa imuha naalananin mo kung di ka patuo halapadayo na imong grupo-grupo kini nga tambagikan sa mga exhibit land para sa mga batanon nga na gang ang amo lang ikabaguhon basin o wahing tanan o ikaw hayaon